Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome sa Palmay Drama o mag-upload na ko sa Palmay Drama Compilation Part 172 o hangyon ta mo pag-usab at pagbalik mga listeners katong munggo lang ad sinawat na dili lang sa inyo escape mga listeners para pud support sa ato ang YouTube channel kung nakanang sa ako ang listeners ang inyong pag-wala escape hangyon ta mo katong mga munggo lang ads o salamat daan sa inyong mga listeners. Kung magbasa dayon ta sa atong mga comments katong last na ito nga gi-upload para makasugod din ta sa atong drama. Ang first comment na to si Michael John Amores Idol from Tubod Lanao del Norte. Pero medyo ni siya comment sa tuwa si Michael John Amores. Salamat kay sa imo diha sa imong perming pag-comment nga mabasa jud na to sa atong pag-intro vlog. Salamat jud kay sa imo diha. Si Oscar Abedog, salamat sa idol kay mawagtang nasad ang kalaay-an idol. Salamat jud sa imo ada, Oscar Abedog. Kadong comment ni Oscar Abedog, basta dol balag dugay ka usahay basta way skip ni dol. Usbon ako pagpasalamat sa imo Oscar Abedog. Salamat kayo sa imong pagwalay skip dako na kay tabang sa kuha. Manangtod nga makabawi ta sa atong gihaguan. Sinsa jud nga nagpagtaon jud tag-upload. Bawa mabawi ako pohon kay nalbisi lang dito sa natay gitrabaho. Si Luel Balandra, shout out dol sa Surigao City, Purok Adelfa, Espina Village, kumusta mga tapasak? Salamat kayo sa imoda, Luel Balandra, sa inyong pag-comment. Si Berna Siroy, very good, nice drama. Salamat sa imoda, Berna Siroy. Si George Plastico, kini idol, talpak na sad iniguman kay nagpagahi sa yuta. Salamat kay sa imong hadiah, labi na sa imong tito nga naminaw pirmi pod sa atong mga drama. Si Delsang 99, hi sir idol, mayong hapon. Pasensya na, medyo busy, nakapaminaw ko gabi, wala na human, wala ko ka-react o comment, pasensya na, aniaga po ko padayon, sunod balik paminaw sa imong drama. Salamat always, o God bless you and family. Salamat jud sa imong Ma'am Delsang 99, o sa imong kabisi, naghatag jud kag time sa pag-comment ma'am. Salamat jud kay sa imong ma'am sa makadaghan sa imong kanunay nga pag-comment nga isa jud ma-appeal sa atong pag-intro vlog. Ug labi na sa imong pag-send sa ato super thanks ma'am. Salamat jud kayo. Si Elvira Nancy sa pag-usab idol, daghang salamat. Upat ka heart dayon. Salamat sa imo da Elvira Nancy. Si Hilda Asuncion, very good idol, nice drama. Salamat sa imo po dia Hilda Asuncion. Bernadette Larsi, nice drama idol, very entertaining. Salamat sa imo di ma'am Bernadette. Si Clarice Pugs, nice pala may drama idol. Daghang salamat po sa imo da Clarice Pugs. Si Rosemary Princess, good. Nice. Matod pa ni Rosemary Princess, salamat sa imo da Rosemary. Si Excel Candy, nice idol, very entertaining. Daghang salamat po sa imo da Excel Candy. Umautaw ng listeners, sanan ka kumin sa ito atong gibasa karon, i-appeal na ito sa atong pag-intro vlog sa atong part 172. Bato na sugdan atong Palmay Drama Compilation part 172. Ako si Sator, ingon kung unsay imong gitanom o sa imong anihon. Mao kini nitabo sa akong kinabuhi, dili di ako mahimong may kalimtan. Babae kanda ko unya. Inguna nang urasa ka naman pa uli, ha? Ay, sus! Yes. Yaman day! May magbuot na ako sa toray! Oh, nabuhan ka na, Flore. Naman ko ngayon mong bana? Ay, baan na good taon? Baan na ka mo magdani ka paningkamot nga mabuhi na mo? Kinsa lagi ko na, Flore? Ako! Oh. Kaya ako namin kamot na mapakaon na tuwa sa mga alak! Sumuka nila mama papa ay sige laway. Dong Ray, tabo nila kunla ng imong dunggan aron dili ka makapati nila tabo ni. Ano sige na sila gawin sa mama papa ti? Ha? Ano sila? Unsaon? Wa may paningkamot si Papa. Gipasagtan naman niya si Mama nga mo'y mangitag ipakaon nato. Nigdako na ko. Unya makikita og trabaho. Mubiya ko din ni. Ray, Doon lang kasama po yun, love. Papa Sator, isa ng babae mong gigus-gakos. Uy, kita na itong akong anak da, love. Kita na ito.
Malawog na, nagbisyo pa yun. Paita ba yung papa sa turoy? Luoy kay kong mama taon, te. Ida. Luoy mo lang. Luoy kay kuya. Luoy mo lang. Grabe. Ray? Oh, Ano naman mo? Akong Anong nahilak mo? Akong nakita si Papa, ma. Nga doon ay gigakos-gakos, laing babay. Unsa? Anak ko kong mayo, Flore. Oh, mao ba? Unya? Oo, usa pa. Magtipo na kami sa akong love. Mga anak, mao ni siyang bag-o ninyong papa. ma, naunsa naman taon mo sa papa? Nagiyahan mong pangitaglain. Sabi na kong lahi ka ni Papa, Mama Lori. Nagpares mo na yung mga irresponsable. Hoy! Kaya kung susiging mo na hastubangan bag-o ninyong papa Reynaldo, ha? Pitik karon. Wa mo naman kunahunas among kaugmaon, Mama Flory. Pulos inyo ramang kaugalingong kalipay ang inyong ginahuna ni Papa. Paitan sa ninyo, oy! Te Nisi. Te, ilang paghilak, ti, oy. Te! Luya ninyo, by Ray Good. Paita na mo, by Cyril. Nakagid ka na mga way ayo. Sagdi lang, bay. Ampo lang mo sa Ginoo. Na di ay Ginoo, by Cyril. Naa, manggod. Kung doon na pa'y kinuuyats, nganong maumalin na hitabo na mo. Uy, bayan, no, daoroy sa nimo. Oy, ngay ginoo, yats, oy. Ayaw lang yung pagbiya niya. Kapit lang, girl. Congratulations, Ate Nisi. Nag-graduate ka sa college. Mao gyud dong Ray. Naningkamot kog maayo para ninyong duha ni Dong Jason. O paningkamot pud ha para makagraduate ka sa college. Nun kita nang duha ang magtinabangay aron makalampos sad si Dong Jason. Atong i-prove sa atong mga ginikanan nga kaya nato ang tanan. Mo early out ko aron mo tampong ko sa graduation ni Ray. Puhuin kung makapasar sa board exam si Dong Ray. Usa na unya siya kahingpit nga civil engineer. Ate Nisi, Dong Jason, tangtangan na ka ng gitaptap ko sa inyong mga mata. Sige. Oh, Hala! Te, yeah. Dong, muaning baya akong gingon ninyo nga atong bagong Pinoy-anan. Dong Ray! Yari, Anong day mo? Huwag mo malipay. Nangilak lagi mo duha. Tears of joy! Thank you! Thank you nga gituman ni mo imong gisaad na mo nga buhatan mi ni mong nindot nga bay! Buhatan mi ni mong nindot nga bay si Dong Jason! Ate, Dong. Yeah, naog lang ko ha. Blihan akong gate. Dong, palihog kong sultian ng tiguang laki nga magpada Princess Gate. Okay. Ako ipulim. Tay, padapli ka may tay, bigay musuod ang sakyanan, tay. Padapli, tay. Atagi ko pagkaon. Pamilyar na kay... Ha? Pasador! Ako ni ba si Jason? Kuya! Kuya Ray! Si Papa Sator! Dong, Pa! Kuya! kinsa? Si Papa! Wala ka pa kailas itong amahan, kuya? Si Papa ni! Reynaldo, anak, kamo kini si Jason? Kami ni pa! Ain si Nisi, ang inyong ate. Gamaya na sa kalibutan, sa? Kita ta? Luuyan na mo dagway. Mo na ba ka na ang gaba imong pagbiya na mo? Dato ng demo, may sakinan ka na rin. Oh! Dato na mi! Kinining kamot ning tulo ka man nagsuon, yung gibiyahe mi sa mga irresponsable na mong ginikanan! Kuya, abot na sa si ate, kuya, Te! Kalindot sa akong gipati, nga dato na mo. Nindot! Daplin! Kay mo suod mi!
Lihin ang gate, Jason. Dugay na gid kong nag-crave ining puchero. Mao nga nag-order gid ko ini sa paborito na tong restaurant. Ug akong gidahati nis ato aron sa anato ni. Sige ka. Jason? Ngano naglugmaw ng imong mata? Kaila kon lagi ka? Ngano ka? Luoy kong papa. Ha? Nakita mo? Diin man. Katong tiguang ganina nga nag-aali sa gate. Siya to? Buti, gusto kong kakos niya pero dilo kong kasabaan ko Kuya Ray. Tungod kay wa pa kong malimot sa gibuhat nato, Jason. Hangtod karon. Niya pa ang samad sa akong kasing-kasing. Diyang mibiya sila nato. Wa pa ginayo dong Jason. Nagdugo pa gani akong kasing-kasing. Dong Rinaldo, bisag unsaon ato gihapon silang ginikanan. Sa ilang gibuhat ato mauni ang resulta. May kwarta na ta. Nindot tag trabaho. Doon na tayo nindot kabay. Gigrasyahan ta sa Ginoo. Ug mahimo pa din ta magtumot pa nila. Ikaw ya, siluon lang nato sila si Mama Flori o Papa Sator. Luoy ka, Kuya Ray. Kamu ang mga anak nila ni Sator ni Flori? Hala no? Huwahin ang iyong pagpangita kang Flori. Matay naman siya. Unsan ni Berto? Hindi sila mamuyo sa akong barong-barong. Naguli man sila. O itong kayo kay nag-uban sila sa pagpanglimos. Sator? Pa! Sator! Pa! Gakos. Ipasaylo ka na nga mo ba? Pasaylo sa mi! Pa! Hello, Ami, Papa Sator nila. Amat. Giungog ni mo nga akong pag-ampo. Pasaylo ko sa akong mga anak. Salamat, Salamat kayo. Mga anak, salamat ninyo. Mga anak ko. Anak. Gipapuyo ko sa nindot bahay sa akong mga anak. Nagpaabot na lang kung kanus ako kuwaon sa Ginoo. Andam na ko. Kinigaan ang akong dugan. Kagipasaylo na ko sa akong mga anak. Sa among mga anak ni Flori. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sheila, naingon, kung dili mawagtang ang ginadiling drugas, magpadayon gihapon ang mga adik sa kalibutan. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga din mahimong mahikalimtay. Hala, unsa ron niya? Sige naman tang makabatig buto-butos armas, oy. Ay, Heinz Patrick! Wa man na uli sugad gabi pa. Pastilan. Nga naman di ay. Dagang adik ting atong dapit nga gipangdakop. Ang duha ka pulis, gigukod si Patrick! Unsa? Noo ko. O pamusudin ni si Patrick sila! Man pa. Wa makapas na akong doa ka polis nga nagdako. Mga dagko kay tiyan. Anhila ko tago ni sa Bandon Building. Forbida, no? Di ko pasaya kay init pa kay kos mga pulis. Tuwa ni Patrick ang butang. Daghan to nga naa sa bag ay ang gidala. Ipangripak nato. Unya, busing! Usaon mo na to nga. Usak si Mana naman siya mapapakita na to. Ang animal. Gisulo nato niyag baligya. Ay, paita bayas balita sa newspaper o sa TV. Pulos patay. Pulis nakapatay og adik. Adik na nulis. Gipusil. Ay, ingon pa kay menos na ang patay. Daghan man lagi. Ay, si Patrick. Wan agad siyang pakita na to. Kinsa na? Kadiyot, na. Kinsa man kaning wa man mutubag. Patrick? Kusing kwarto na. Ha? Ay, sulti, bisan kinsang ni Orly ko, ha? Tago ako! Unsa? Sige naman! Subaan! Patrick! Oh, pinapapa sa mga tawag ko yun, oy! Nak, surrender na lang. Gipangita na kas balaod. Ya, okay mo mapreso ko ba, ha? Mas may nang mapriso ka, Patrick. Iyan na, oy, bida. Dangog pa ko salwan niya mapreso ko! Nakyam-yam. Dini ka sa sala ha, ayaw pagawas. Palitan ti kagatas.
Balik ka dayon ko, ha? Okay, Mama. Makuha ko dress ni mo, Barbie, ha? Kailisan ta ka. Hala! Sira mo taman dami. Yan, sira mo taman. Oh, Uncle! Ilisan na ako gatas si Yam Yam. Eh, pero yung mahalas yung gatas. Ay, stop signal na. Mulabang na ko. May kinagduwa ra ka din sa sala, Yam. Ha? Aon sa man katawan ti kag gatas, nak? Yes, Mama. Oh, sige na, higda na ha. Og katug na, kay manghugas ko sa mga plato. Oh. Yam, Yam? Yam? Nga na, Mama. Yam, Yam, sultihi ko. Nganong may puwa man ang imong panty. Ingon man si Uncle Patrick. Ngayon, ayaw pagliho. Ni si Uncle Patrick ni mo. Oo, iyasa sa kwarto nila lolo o lola. Sige, buhat ni Uncle Patrick ni mo. Ha? Iyang iikap akong chucho, Mama. Unya, sakit kayo yakamot. Ni Mark, iti mangura. Kimulis ka niya ako anak. Unsay nahitabo kang yam-yam, Sheila? May dugo ang iyang panty pa. Ginoo ko. Kabata pa niya nga kidugo. Mapa, matod pa ni Yam Yam. Si Uncle Patrick ko nun niya doon ay gibuhat nga. Nga? Unsa, Sheila? Di uli din si Patrick. Ang timing awa ko din ka nagpalit kong gatas ni Yam Yam. Ginoo. Doon ako sa ospital ang bata. Ma'am, may samat man ang kinataw sa imong anak. Maunay nagtuko. Sa... Gano'n man ni ma'am? May nagbinuang sa bata? Doon na, Dok. Nang akong magod ka, adik. Asa? Kinahanglang ipadakop siya, ma'am. Luoy kayo ang bata kay may aksyon naghubag ang iyang samat sa kinataw. Ay, Pagsyo! Oo, mga pulis! Tuloy ko na! Uwi pagsukol, ha? Bidawa mo makuha na ako. Pinigin yung kibuha, sira! Kita itong marmalay ko. Saan ko di mo, video? Sabi ni! Police brutality! Yun eh! Klaro ka! Police brutality bitaw! Buang ka! 5 anyos imong gimulas niya! Imo pag yung pag-umangkon! Ha! Buang ka! Sige! Ipasakay sa bumil! Oh! Ay! Inaya ko! Kaluoy ni Yam Yam. Nabiktima sa siyang uyuan nga, adik. Salvahis, anak ka. Nganong inyo masigi patago sa inyong kwarto, Mapa! Pasaylo ami sila. Nahadlok manggod mi nga madakpan sa polis si Patrick. Mao ba? Unya, wa mo mahadlok og babalaka sa mahitabo nato. Si Yam Yam mo'y nabigma sa usa ka adik. Sakit kay pamation, ama. Nga kaugalingon akong igsuon mo'y unay og buhat og ginautan sa anak. Hindi ko makadawat ini, ma. Aluoy ko sa kong anak. Danon ni Yam Yam ang kauwawang kayang pagdako. Anak, Sheila. Sakit kayo! Kinuha ko. Anak, unsay sakit, ha? Sa... Akong chucho, sakit kayo! Mamaayo ra ang samat ni Yam Yam sa iyang kinataw siya la. May tambal na siyang itumar. Dok, naluhay ko sa akong anak. Unya, hain naman ang uyuaning bata. Napreso na, Dok. Bisita na ko. Oh! Sheila? Ah! Uy! Ah! Yay! Paggaban mo! Ha? Kisay buang ato. Kisay buang! Sa tanawan! Ora mo niya! Tagtang niya! Ikot mo! Saan kayo magkitong na mo? Saon ko niya ako mag-uwag! Hinom! Sige! Hinom, ha? Pakutin ka sa mga piniriso na! Matay ka! Oh! Ha?
Salamat intawon sa Ginoo nga nakigduha na si Yamyam sa ubang mga bata. Thank you kaayo, Lord. Nabalik na ang kamalipayon sa akong apo, Sheila. Na okay na si Yamyam. Manginaot lang ko nga nakalimutan na ni Yamyam ang nahitabo nga gistiya siya sa adik niyang uyuan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jeffrey. Inaingon, sakyan ang mga buhat sa demonyo kundi likayan kini. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga ako may kalimtan. Goodbye, class. Goodbye, Ma'am Kabala. Goodbye. Goodbye, Ma'am. Goodbye. Oh, Marvin. Unsa man na? Man, ma'am. Unsay wa? Ngano gikulyuhan man mo si Jeffrey, ha? Naglablab raman ni ma'am. Marvin! Animal ay, daling ni Sibat. Unsay sa kong anak? Nga gipatawag man ko. Huwaton sa dato ang principal, ma'am, ha? Kay nagpaingon na din siya sa iyang office. Kompleto na ang usayo nun. Wa pa si Jeffrey o ang iyang parents, sir. Sige. Wato na to kariyot. Temperagod nga na di ay. Usa di sayon ay. Ma'am, gireklamo siya ni Ma'am Sabala, ang advisor ba nila ni Jeffrey, o sa imong anak, nga si Marvin. Nakasa mo si Marvin. Marvin. Unsay mo sa? Woman. Tell the truth, Marvin. Diha ko nga gisukmag nimo si Jeffrey. Oh, ma'am. Basta giunhan ning akong anak ba? Ma'am, nakakita ko, ma'am. Iyang gikwilyuhan si Jeffrey sa dayo ng gawas inis among room. Dihang gipangutan ako si Marvin nganong kalit niyang gisukmag si Jeffrey dayon ni Sibat. Nana sila si Jeffrey o iyang parents. Ma'am, sir, lingkod mo. Jeffrey, lingkod. Buutan ka, kagipasaylo man nimo si Marvin, Jeff. Kung ginasamok, maupot si mama si papa. Onya, mugara ng animal nga Marvin. Saan man siya, pirma sa principal office. Madi na sa mga hilabot na ko. Mutuman sa kana siya. Maldito ra ba kay na bully pagid kinantawhana. Jeffrey, what's up? Ayaw kumpiyansa ha. Jeff, uyo na tayo mo ni Jerby? Wa ko na-inform do. Og ngano gi-inform pa man ka? Unsa may mong labot? Wa ko labot gaga. Bida, babae na, Marvin! Babae, gisagpa ni mo! Asun, murag wapa. Jeff, pasagdi siya. Nano naman sad ni? Niya naman sa ko din his office sa principal, ha? Tungod kay nanagpa og babae kinis Marvin. Unsa ko di? Sige lang ako'y dautan. Kay dili. Gisagpa ko nimo. Og dili ko makatugot nga free ka lang gihapon nga mangbully sa mga students dinhi. Nagpakurasyon ko. Ikiha nilang mami og daddy si Marvin. Pila ba inyo gikinahanglan, ha? Bungat. Sorry, ma'am. Ayaw konsintiha ang kamaldito sa imong anak. Mato dilang daddy og mami, ilang tinudon ang pagkiha kang Marvin. Unsa? Mauna kay maldito ka man. Ngayon ko'y papriso, ma. Buhat ang amay ni mong buhaton, Marvin. Aron dili ka mapriso. Ay, wala ko mahibaw kung nasaon ta ka sa pagtabang. Niya, Jerby, niluhod ko sa mga tubangan. Nangay na kong sorry ni mo. Please, please. Sorry ng dagway ni mo, Marvin. Bully ka. Masaluhan ako, Jerby. Jeff, ansa man yung gihatag ni mong gamayng box? Ba, aron may baho ka? Tanawa. Sing-sing. Jeff, kanino tining sing-sing? Thank you, Jeff. Wow! Kanino tining dapita, Jeff, uy. Gituman ka mo akong wish, ha? Nga makaani sa bukirang bahin sa syudad. Love ti ka, Jerby. Ang andam kong mahatag ni mo sa imong kalip. Salamat, Jeff. Itong noon ni Pita, no? Ikuha imong kamot sa pag-ako sa kong lawa sa haron. Di sad ko itong naon. Dakos tawi. Umiigat lagi ka, Jeff. Sasag ka. Ang gagi ang kabaw.
Gakos magmaayo ang babayo. Hadlok maanods baha nga wa man tayo uwan. Ida, Barbie, hubog kayo. Kauban siya mga barkada. Jeff, dali na. Tayo ta nila kay... Familiar mo na muna. Ang pako nga mo kini Jeffrey. What a small world. Ngayon lagi mo din eh. Celebrate sa mong anniversary, Marvin. Di ay. Dili unta mo din eh. At mo motel. Dali mo siya din. Ano ni pa sila? Yan yo. Ano siya no? May pabuhat pa ko duwa. Aron makumpito ang inyong anniversary, ipakita daw na mo di nga pag ninyo ang usag-usa, pag-lips to lips mo sa akubangan. Pag-rumansahay ko na mo ba? Ay, Marvin! Ina, kanang babae o lalaki nga nagkakos o itapukan sa mga hubog ng mga lalaki. Murag gibugal-bugalan man na. Papadol ko. Sige na mo. Ito Jeffrey! Hindi mo makahimo sa among ipabuhat ninyo. Mas mayo tingali nga. Kami nga kung mga barkada ang urban sa imong uyab. Otak mo na. Hubog pa. Kami na lang lagi! Ayaw ko! Ayay! Doon na may ano? Barong, sir! Barong! Pwede po sila nila. Kulata! Ako di po nito! Marvin! Oy, pre! May pusilay ka! Ayo! Ako'y patay niya na! Buang! Ano animal? Oy, buang! Dalawan ka! Hey! Gunit-gunit og pusil o ni pabuthon! Ambi! Buang ka ni mo, Jeff! Ano imong katugibotong? Wala ko gagwantas si bully na mo, sir. Di ka nang aras ako, be. Abi, ako ka na dong. Service firearm na ako. Usa ko pulis. Yo! Sir, please. Buban ko ni mo. Wala ko magagwantas sa di mo sa maayo ni Barbie ng ako. Napuno na ko siya pagbully na mo ni Barbie. Baso mo ko, pero uwahin na kay napriso ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Leia, ginaingon, samtang sayo pa, suhituha unang imong gikarelasyon, pero dili ka magmahay kung moabot ang panahon na kakaslon. O kini ang naitabo sa kong kinabuhi, nga di mong mahikalimtan. Kutasa na bayag sa kaining hagdanan na, uy, ganun kataas sa building, wajud pahimuis nag-iyag elevator. Pas, Lia! Pas! Hinaya ni mo sa kasagdanan. Oy, maliit yun ka! Lakas na kaayo, oy, kapoy baya. Una lang ko ni mo. Una na lang, baya ka. Sige, bye! Struggle, di ka din ako kada buntag, uy. Kagahe ba si mong Agay, pagtak, Lia? hinayasad pa, uy. Digay na kay kada adlaw kung musa ka kanaog sa taas nga hagdanan paingon sa among opisina. Imagine na pa ha, 4th floor ka ha, mi. Mag-elevator day ka. Why elevator ang maong building, mauna. Unsa? Uy nga, ano ko tao? Neil, kinsa itong mga lalaki nga bagong mikawas gikan sa office ni manager? Tag-iya to sa building na itong balingan. May elevator ko na dito. Wow! Naata sa 4th floor na gyapon. Unsa? Walang kanindot ko. Basta ni Duta. Mamalhi na di ay ta? Miss, dugay pang muto nga signature? Mula kay may meeting naman siya. Sige, please lang kong sulti nga din ako. Balik ako tomorrow. Okay, sir. Aaron Abernica ako, miss. Leia Liamedo. Nipiyan siya na ako. Kasi mo na ba nga kilig ka mag-ayo, Lia?
Pa, nakita na gid ako si Mr. Right, pa. Dili ka na si Mr. Leaf, anak? Grabihang papa, Be ready tomorrow, mag-lunch date ta, Miss Beautiful. Kanindot! Nakig-lunch date ako ba si Aaron, ma, pa? Day, Aaron ko no. Si Aaron lagi! Saingan, Aaron. Yes, ma, pa. Si Aaron ang akong Mr. Right. Okay ka lang din eh, Miss Beautiful. Okay ra, Aaron, eh. Pero ano lang kung sangpita og Miss Beautiful, kay awkward kay pamatiuhin. Okay, Miss Maanyag. Order na, Lia. Gutom ko. Okay. Asa imong ganahan, Aaron? Ikaw? Ako? Gikilig siya kung maayo ganina, Neil! As in! Ay, unag sakay sa elevator. Kaya, aron makanaog na taoy kay annoying kay ka. Annoying ka ni mong kilig-kilig ron diya. Nagsilos ko. Check! Hoy! Sure, Daniel, oy! Gawa tayong sing-sing. Will you marry me? Aaron! Ako. Will you marry me? Yes, Aaron. I will marry you. Wow. Aaron! Magpakasal ka ni Aaron, anak. Suwito ka na ba niya, Lia? Mapa, para na ako. Di naman tingali nga suhituhon ko pa siya kay I feel in love with Aaron. Anak, wapay tuig nga nakarelasyon mong duha. Diday mo masugot na magminyo ko, Mapa. Musugot man. Kanya? Ay, ko lang niya. Nagpahiman doon mo. Ibis mama ni mo. Mapa, ay mo kabalaka. Parehas mi ni Aaron nga in love sa usag-usa. Hello, Aaron. Nakasagawa sa mong office? Sige. Magawas ako. Bye, Aaron. Neil, mauna lang ko nimo ha. Salig lang kay kaslunon na. Mamiya na ako. Wa na ko'y kuyo kada sakay sa elevator. Sorry, Neil. Pangita na lang sa imong Miss Right, okay? Ikaw nga akong nakita nga Miss Right, Lia. Ha? Sure di, uy. Minyuunon ako, ha? Pag face mask ng Li, pagdali. Manuman, Aaron. Basta kipasulog mag face mask, ha? Pagdali ba? Manuman, uy. Maglisod ko ginhawa ng face mask. Bahala ka, oy. Ay, kumain ha? Mano di ay? Oh! Yaks! Ew! Kabaho! Dati siya pagsulog face mask. Shucks! Kabaho! Ay, kagod! No! Hey! Mo ka pa! Para utot? Ma-discourage na ka? Hala Lain ko kung mo na ma-discourage siya. Ano? Di na ko ganahan ni Aaron, Gyud. Di na ko ganahan mo pakasal niya. O, unsa? Hindi ba din yung natukasan? Oo, Aaron. Pero, ano mo tawag sa isahan ako di mo? Uy, kamusta tong husband to be mo mo? Ganiyara to dito nagpaabot di mo. Di na mo ko ganahan niya, Neil. Huh? Gawas sabi, please. Ina nga ni ulit na ko. O kung hatagan ko ni mo katungod nga mao'y ipuli sa iyang dapit, bisag ugma na yun, pakaslan ti kaliya. Oh. Yun sa man. Gawason ako kay akong balibaran na yun. Tubag ako, Lia. Di ko makatuo. Sa usa lang kapag pamilok, nahimo na ti kang asawa, Lia. Kumaugid ang Ginoo, no? Sa kadugay na natin. Nagkaoban sa office. Kita gida ang magkadayon, Neil. Mo na gitawag og destiny. Yes. You are my destiny. Grabe ka standard sa ng kanta. Uy, lain. Hindi tatagbago. Ang zaman. May bago rin na. Wala na mga bisita. Tanang. Anto ta magsing-along sa kwarto. Maghimo na tag baby boy. Baby girl. Baby boy lang. Baby girl. Kaya ganahan ko nga doon ako'y junior. Baby girl. Ganahan ko kung sa isulob na ko mo sa isulob sa atong anak. Whatever!
Bibitaw ni, but surely. Ayang, snip! Plastic ang iyon, galayin ni mong Sorry, kanina ka mo naglain ng kuntian ko, modo ko mapugni. Basta malapasan kung kaon mahain din ang kuntian. Oh, sorry kaya. Tao pa lang ko nga parehas mong Aaron. May bayak ka na discourage kong Aaron tungod pinangutot siya sul sa elevator. Ngutot sad ka, di na ko. Uy, para otot, hila ka. Hastang am-ami Neil nako. Ba't ba? Ma-discourage jud ko sa lalaki nga mangutot sa kong atubangan. Na-discourage ko sa utot ni Neil nga akong nabana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palmiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Romeo. Ginaingon, ayaw kinugon nga karon na sayop ka. Ihangad ang agtang unya moingon ka. Di na ko mausab sa pagkasayop. Sana lang. Ayan na. Unsa man mong duha ni Romeo, uyab na mo? Unsa, kinsa nag-ingon mo? Ay kung pangutan-aw Tubag ako sa kung pangutanan nimo. Uyab na ba bong Romeo? Wa pa man ako siya sugta, ma. Ay sugta. Nga naman, mama angkay. Kaliwat ng mga palikero. Mao ba, ma? Daghan ng mga kaliwatan si Romeo nga gipang pamabdusalan ang mga babay, nya di pakaslan. Dahil tingalis Romeo, ma, uy. O sa lahi, kaliwat good. Ay da, unya na tamo hukom anak, ma, kung kami nagid ni Romeo. Okay nga no, nakagusto po day kaniya? Oo, ma. Dayan na. Mauday nga dugay ka ka nakasugot na ko. Di na mo ay rason, oy, Romeo. Nganong itanan man siya sa imong inahan, nga nga palakiro may kaliwat. Lain-lain ba may mga batasan? Kana man ganing kaluha, lain-lain sa nagtaras. Sa tingin na lang nas mama na ako, eh. Igo lang siyang nisulti sa tinuod, Romeo. Nga palakiro may kaliwat. Oo. Oh, tinuog gid ang isulti sa kong mga uyuan. Nga taras mama nimo angkay, nauyab sa kong uyuan, o gibian o nagpakasas laing babae sa tiyo. Unsa? Oh, ug murag natsika man to nga mabdo si mama nimo ug ang akong tiyo ang amahan. Unya wa siya pakasli. Tinuod na. Oh, mao day nga nakaingon ka mga palikero ng mga kaliwat ni Romeo. Oh, mga palikero gid na sila. Tinuod mga napamabdusan ka sa uyuan ni Romeo. Kana mo di tinuod. Hambugiro tong uyuan ni Romeo Wa to kadaman ako. Pero iyang gipamaniog nga namabdos kuno ko og siya ang amahan. Mao biton tong gubot kami kiniadto kay misong man ang imong lolo sa ila. Mao ba, ma? Oh, busaing nanas Romeo ha. Dili lang kay mga palikero sila kaliwat, mga bakakon pagyod. Kung dili yung kasugton. Matiya sa butambang ni Mulay. Padili-dili po nas Diana, bisag nakagusto na nimo. Ay, sas. Sir, wa mo ko magdali ba? Manay, Mauna. Ako kundi ka sugtunan rin. Mangita kag laing babae dong. si Diana ba niya akong nagustuhan? Tiyo, saan pa? Siya magin. Panisyo, siya magin. Porbida. Naghanol pa ba na itong langas, ha? Oh, Pabuta ka no sa sugtong na yan, ha? Kanta-kanta pa. Klaro ba ya? Ikay gipadungog-dungog anang kantang Romeo. Klaro kaayo maangkay. Diana, bagi kanta niya. Tinahan pod ka. Mama, sad uy. Sira ng bintana. Ano man, ma? Aron di ka makabatis kay kantang Romeo. Isira dayon. Mare, Oy, ganong nagmare man ka nako nisyo? kayod lang. Kinsa may atong gikugosyo? Kanos aman ta nagkakumare o kakumpare, ha? Kalma lang, Mare. Ganahan lang kung musangpit mo kumari kay hapit naman unya na mahitabo. Okay nga naman, mahitabo na. Kay kung magbinyo na si Diana o gigi mo anak, ngadto sa akong anak na si Romeo, awan na. Maminyo silang duha ko. Ano, kumari na ta. Helom da nisyo, oy. Gangal-ngal ka lang. Pag-drive dito sikad, oy.
Ay, mga ibiibig kay. Ngano ni? Nganong ni Amos Amo? Lingkod lang, Mare. Ay, este ang kay. Oh. Mamalay, me. Mayang gabi ni mo nang angkay. Unsay mamay mo? Daya na ngano ni? Ako na lisuti sa mong mama, Diana. Nang angkay. Ni ami kay mamay miss imong anak. Kay mabdos naman siya. Unsa? Romeo, Nisugot ang imong mama nga magminyo ta. lain na sa nimo, uy. Imo manggiingnan si mama nga mabtwis na ko. Kung nga pa ko ingado, may masugot ka na angkay nga magpakasal ko nimo. Dili gyud. Labi mo dayan, love di ka. Dili ko gustong adto ka magpuntas lang lalaki. I love you, Diana. I love you too, Romeo. Kaya ko nimong nauli. Ay, sorry. Kay may gipa-overtime man ako sa boss. Oh, yay, sapot mas Dayan. Oh, day. Dawata. Duka na ko, tuhog na ko. Dawata sa ni ba? Unsa man na? Ito bangon? Dawata ni. Unsa man gud na pa? Ang akong gi-overtime man. Dawata, day. Ibutan na sa kong bag. Dawata ko ni good. Ano ng bagbago? Sige na. Maybe. Kaluuran na ni mo, no? Ikis-kis di Hmm? Ko pag kita. Basta mo am ka. Pasabot na ba na ka nakasaka na ako. Unsa man, ikaw kasi imong babae? Hala na. Babae, gyat. Sultihi ka, Romeo. Day. Daghan na ba kong nahibawan? Hey. Basta gani ko tagdugay mo uli og bahay, kana may babae. LR. Sa LR? Lahira. Bitaw na yan. Nag-overtime eh. Aram ka mo to, oh. Dali, be. Dali. Romansa ko nung aron ingnon. Sus. Di ka. Di ka. Tukot na lang bisag naglagot. Sulti ko sa ha, kung may babae na ka na. Mantay ka lang. Ano rin Bantayi ang imong bana. Nga naman, ma? Basta dugay mo uli ang bana, may milagro ng gibuhat. Mao ba, ma? Bantayin na si Romeo, ha? Ayog tuo dayon kung unsa may iyang isulti nimo. Ilabinag mo lakaw nga dili ka iuban. Dayan, malakaw sa ko. Maglakaw na ka? Di ka magmotor? Ay, magmotor eh. Sige, amping. Salamat Dayan. Hatay niya sa kong kwarta, be. Saan man mo? Mapa-change oil ko. Bantayin na si Romeo. Ayog tuo dayon kung unsa may iyang isulti nimo. Ilabinag mo lakaw nga dili ka iuban. Hatay niya kong kwarta, Day. Kaya magpa-change oil ko. Mauban ko. Unsa? Mauban ka ni mo kung magpa-change oil ka. Di na ako malakaw eh. Ha, di na lang ka mulakaw. Kay mauban man ko, mao ba? Klaro ba ni mo, Romeo? Nahibaw ko. Di ka magpa-change oil sa motor. Kung dili ka ng imong bunal mo ay imong i-change oil. Putlon ko na ron. Dires kwarto, dali. Unsa? Nga naman, malakaw naman. Dili, ayaw paglakaw. Ari ka nako magpa-change oil. Gabi pa tayong talag. Kanya? Karong magnapunta? Ay, Clara Romeo, imong giingon nga change oil. Gusto kay na kuro sa social media. Ha? Change oil lang ni mo. Inas kwarto, pagdali. Ari ka pa change oil nako. Usahay no, kinisulsul bas inahan. Mo'y makapadagsa mo. Bisag tinuod mo magpa-change oil ko sa kong motor, di maninuod mo to. Kadalakaw na ko, upsan ko ni Diana. Kuhaan ko daan sa akong lana. Arong dili ko no kung magpa-change oil sa laing babae. Paita. Change oil pa more! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Hugot na bagyo ang imong desisyon, Herman. Oo, ma. Kaslang yun na ni mo, dong, ha? Dong. So ito ha, una siya. Una ka mo pakasal. Mabdos na siya, ma. Maluoy ko sa kababae nga na mabdos. Unya di na ko atubangon ang responsibilidad isip amahan sa bata.
Mahimo man ba nga bisag mabdos na siya, di lang una mo magpakasal? Bitaw do. Puyo-puyo lang sa mo. Ma. Tipo sa mo doa. Ma, pa, sorry kayo ninyo. Salamat sa iyong mga tambag na ako. Pero nakadesisyon ako. Pakaslan ako siya. Ala, mao man kay gusto nimo sige. Kun mao, di namin mo mabasol si Papa nimo ha. Kung simba ko, di mo magkauyon ni Lorelai. Unsa? Magpakasal na mo ni Norman Lorelai? Oh, Pipito. Nabuang na! Mabdos ka! Unyag mabdos. Dili si Norman ang amahan mong ninangin mong sa bakron. Kinaya ng imong tingog, Pipito. Oh, Pita. dili si Norman ang amahan ini. Pero, imo ni, wa ni mo ang kuna. Sabi ka, okay ka lang? Dili ka ba konsensya sa imong pagpakasal kang Norman? Huwag man na makonsensya man ko. Ang importante nga maluwas ko sa akong kauwawan nga imong gihimo. Katawaan ka sa mga tao niya na Katawas Norman. Kung may bawaan nila, nga ako yaman si mong isabak. Dili siya mahimong katawan sa mga tao. Kundi ni mo ibulgar ang atong sikreto, Pipito. And now, I pronounce you husband and wife. Norman, may mo ka na mo kiss sa imong asawa. Salamat, Father Shano. Lorelai? Norman, Congratulations sa inyo doon. Bye. Congrats. Salamat! Norman, duas ang imong mga kauban sa opisina. Ati man nasa sila dito, please. Okay, Lorelai. Bye! Excuse me! Manong ni anhi po man ka. Kalma lang. Digreta ko nimo. O sa buangon ng lalaki Shut up! Liba ba? Lorelai? Uwa man pa, uwa pa. Nala, sige. Please, lakaw na, Pipito. O ayun na pagdugay dito. Kalma lang lagi. Luspad man ka? Please, lakaw na pa. Okay. Kalma lang. Di na ko spoil ng imong adlaw kan kay mo rin kasal. Moment karon nimo ug usbon ko. Congrats. Lakaw na. Norman, mataas ba? Man. Sakit na akong tiyan. Unsa? Mga anak na tingali ko. Unsa? Karon bagog kang buwan na mga anak? Sunod buwan pa, pero nisakit na magmayo akong tiyan. Nadala lang ko sa ospital, Ben, Norman. Basig panuhot na, Lorelai. Hindi na ni panuhot. Nagsige na ang sakit. Unsa? Kung tumawa ka na, dadon na ka sa ospital. Norman ay nikawas. Unsa? Diyos ko, dugo. Ay, kung gusto na ka, Lorelai. Aron madala ka na sa ospital. Tay pa ka na paingon. Uy, sakit na kayo tiyan. Norman. Tilan. Ay, pasilan. Ito naman hinuon ko. Hindi ko nimo. Asawa na ka, Lorelai. Unsay nanganak na? Nanganak na si Laylay, ma. Lalaki. O ba? Ang anong hibong man ka na, ha? Mag, murag na usabi mong naw. Oy, Nakay, dako naman siya tiyan, di ba? ay, ang ako gikahibod nga ba nga nung nanganak naman siya. Siyang kabuhan na din yung gibaptos. Tuod, masa? Ang akong ihap-ihap no murag pito pa man to Uy, kabuhan. basig premature ng bata. Oy, Norman, susiha ra gud be. Pangutan-a ang doktor nga nagpaanak niya kung premature ba. Kaluoy basab sa akong apoy. Ay, nataw nga premature. Ano pa nangutan na magayon sa doktora nga nagpaanak na ko? Kung premature ba o dili ang atong anak? Kalma lang, good, Lay. Relax lang, good. Bago ka ba yun ng anak? Gilainan ko na mati ni mo ganina nga nangutan na ka sa doktora. Nahimuong ko sila si mama ug papa nga nanganak ka na. Nga sa ipihap ko nun ni mama nga pito pa kabuwal ang imong Ay gimabdos. da! Ganahan ako
ko pagawas ang bata, God. Isyuhan pa gid ninyo. Ano, suko man ka, eh. Sige, gusto na. Basin ug mapuhon, makagawas ka na. Ingon tong doktora. Okay, nakabati ko. La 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 la. La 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 la. Natug na tong bugoy, lay. Ibutang na sa school na. Aron makatawag na sagka. Okay. Oops. Sleep well, baby, ha? Kay kami si mama ni mo. Dili pa man mo sleep well. Uy. I miss you. Tinaw na ba? Pwerte ng tinawa, uy. May noon. Buhat at babae, ha? Aron Paris na. Buwan ganahan ako nimo kay bubaos ka romansa. Pagkatara lang ko, Mao. Buwan daan kay. Ayaw. Buwan ka niya. Pinaasa ko ba? Ayaw. Uy. Ay, Lola. Ay. Pipito. Pipito? Ang buto ko ipasabot, Pipito ang gusto na kong ipangangyag sa atong anak. Ba't nga na? Pain lang. Ikaw ko na mabuot. Laki mo ko na atong anak. Pero kung babae na, Pipita na. Ang ganahan man ka anang ngana, uy. Ay, nganas akong apuhan nga may naku na. Oo ba? Nahala, sige. Pipita. Pre. Pre. Basta tiguan nga na ni mo, pre. O lagi. May ba yung sangko pati na idoro na ron. Basta naman ka, ha? Okay lang, pre. Ikaw. Ano po, okay rin yung taon. Kasi ang bata nga imong gikogos, pre. Mau yung anak ni Norman, pre. Hala nyo. Swerte kayong babae siya. Nga inyong gidawat, pre. Nga mo yung asawa ni Norman. Sa surti, pre. Nga naman di ay, ha? Pre. Wala mo sorte ninyo ka na si Lorelai nga ang akong pagkumangkon man sa Pipito mo'y amahan sa iyang agyanak o dili si Norman. Oh, usa, pre. Sulti, Miss Tinuod, lay. Kasi tinuod nga man sa bata. Kinsa? Daan pagyud ko. Nagduda na kung daan yang nakasal mo sa akong anak. Dako ng imong tiyan. Bisag gitabunan pa ni mos bukay. Stiland, nauwa ko sa dihang maunay gisulti sa kong kumpare. Mao ang uyuan ni Pepito. Ngano lumakak man ka na mo, lay? Ngano man? Mangutan na pa man ka, Norman. Narasyangan, Lorelai. Lay, sus, wag bae. O kung nito mo sa uyuan ni Pipito, may pa, aron masiguro yun, ipadiingin ang bata. Naman, ganahan po kang nakugos-kugos bata nga dili mo sa? Pa, ikaw sa kugos bata, be? Si mama lang ni mo. Mang, kugusang bata, mang. Ano sa to? Bebe. Oops. Unsa to'y imong gisulti, Pipito? Ganahan po kang nagkugos bata nga di man ikay amahan anak. Unsa man day amahan ng bata? I'm very proud. Ako! Sakma, ako'y back up mo. Na-down ang buang ko, na-down. Di na kinahanglang ipadini ang bata, ma. Kay si Pipito na gid mismo sulti nga siya'y amahan sa bata. Kailangan ba ng wakas tong pag-ibig? Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Kay kung tiwagan, di mo siya makontak. Off man yung cellphone. Ay, paita ni may bayhana eh. Asa magani siya? Naon sabi entaw nang uyab ni mo, oy. Dili kay karon ra na niya gibuhat ha nga indyanon kanyas inyong date. Kuha ma, basin doon na sa tingali siya importante nga gilakaw ma. Doon na siya lang importanteng lakaw. Kanadahin yung sabot nga manuroy mo, di na importante. Hoy Arnold, klaro kay ng uyab mo ay, may lain ng uyab. Ma? Ha, ako pa ikaw, buwagan ko ng bayhana.
og si Miriam ang panguyaban nimo kay siyang tinuod nga nahigugma nimo dong. Mahal ko ni Vilma. Og wa siya laing uyab. Ako lang ang gimahal og gihugma ni Vilma, ma. Ako lang. Bay dante. Ano na bay? Gusto rin sulting mama ni mo. May layong uyam na nas Vilma. Busa kung ako pa ikaw. Bay. Unya, unsa man? Ha? Kilabuta ka niya, ha? Oo, kadaghan na. Pero kuan lang. Unsa man, ha? Unsa man? Dili akong nakauna niya, bay. Samot. Di, ginamahitabo nga pupilit na nimo bay. Ay, dili man ikaw may nakauna niya. Gabi siguro, Bay Arnold. Nagabalik na siya sa katong lalaki na kabuak niya. Ha? Oo. Ang buot mong ipasabot, bay, nga nagkabalik sila sa lalaki nga. Siguro. Mao ka, bay dande? Mao ba, ma? Naa si Vilma sa silong? Mahal gid ay ko niya, ma. Kay wa man siya makaantos. Siya man gyud una nga nagpakita nako. Na, ambot lang nimo Arnold ay. Basta kay ako, wag yun ko'y ganaan ng bayhan ng makigatubang. Yes. Nasa ko, ma. Kanaugon ko sa silong si Vilma. Ako'y naluoy nimo anak. Kay dili tinuod nga nahigugma nimo ka ng babayhana. Si Miriam mo'y tinuod nga nagmahal nimo dong. Si Miriam. Mao ba? No niya dong. O kumakatunga sa itong sabat atong higayuna. Kay nyataki si Papa siyang high blood. Mao ba? Giatake di ang imong papa? Unya ganong di magkamakontak sa imong cellphone. Sige kong tawag pero offline man. Lobat man ko. Lubat ka? Hey, day. Nagsulti ka kas tinuod? Basing na makakalang ka, day. Basin, doon na kailang uyab. O siya yung imong gikadid atong higayuna. Dong? Uyab palain ba, Uroy? Ikaw rin akong uyab. More pa, promise pa. Kadaghan ang mga imong gibuhat, good. Dili kay kausara. Banyo, mamawi ko. Tana naman, Uroy, tana. Goy? Mamawi ko, Di ko- Ipayan ta ka. Tamans kinawat yun. Tana dayon. Di ko. Ka? Sure? Di ko. Bahala ka, doon ako. Sige, ay. Dili. Unsa? Lagi bay. Nabalik na dahil gikas Manila ang uyab katong uyab Vilma ba? Itong taon na nabalik. Og nagbalik dahil kuno sila sa Vilma og yung uyab. Ug unsay kay matuoran nimo ana bay? Ha? Sos, mutanak yan. Tanawa. Pasahan ko sa 6 video lang Vilma og katong kanhin niya uyab o. Saban? Asa ba? Tapos baldo ba? O na yan, tanaw ka? Abi ko no bay, tanawa ko. Oo. Tara. Tanawa. Wala yun na isaon ako silbo kaya tagak mo na. Tanawa. Nara. Dili. Si Si Vilma tuod ning gipatuwad og maayo. Maring dati ko. Matuwad Grabe kayo. Yay. Yay. Sa asa gagungal da. Labuan ko. Imo anagon pa magundaya ka ng sige unon mo na. Tanawa. Tanawa. Kuno ako ba ikaw do? Buwagi na siya oy. Si Miriam ang panguyabi. Si Miriam Bayrol. Si Ate Miriam ang imong gipangita ni Arnold? Oo, dong. Naa ba siya sa taas sa inyo, dong? Oo, na. Sige rin ba ito siya gisgot ni mo, Noy? Dako kuno kayo siya gusto ni mo. Akining dong, ina si ate ni mo nga ni ako aron manguyab niya. Tinol ka, Noy? Hala, lipay gito nung si ate ni Noy. Lipay gito. Unya, siya rin ng usang nas taas, Noy. Di lang kumusta ka. Kamulay bahala unya dito sa taas, Noy. Ako ang tuon si ate, ha? Unya, manaog din ko. Huwag ikaw, sa kadayon. Bagkul ba itong ligo si ate, Noy? Atuon ako si ate. Is mo at sahog na ng higda. Ayaw, Umit ko yun. Ato lang tayo sa akong kwarto. Kakiyo, baaning imo. Ako gyud kay ni Miriam. Human sa hitabo namo, gibuwagan ko si Vilma. Gibuwagan ko ang kuragan kong uyab. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama.
ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sarah, ginaingon, buutan nga asawa nga dili na malipay sa bana sa las nga kahitlaw, laknit, at tugyod kini sa lain magpatilaw. Huwag kini nga itapos ang kinabuhi nga din akong ahimong, ay kalimtan. Humanagit ko kaligo. Inig-abot ron sa kumpana. Humot na ko. Tukar bang akong Canada? May untag mo ulit sa'yo si Ronron. May nag-doorbell na. Ang ako na lang ba nang miabot? Daan pagid ko, ikaw nang miabot dong. Muta. Kamot ni mo eh. Pag ko kaligo sa no. Oo, Don. Tanas kwarto na. Tanadayon. Kanya harap ba yung mitukar akong kana? Talaga. Ay, no man eh. Di mo lagi kayo nituski. Ay, mapilo man eh. Dakol na nagbalik eh. Kung ano lang okay, sige na. Pagki na lang balik. Sige na. Oy, ikaw man lagi ning ni Sarah. Do ako ni mama eh. Gila ko sabay. Ako rang usa. Ngano ka pa nga mugot mo kaidang naong mo, oy. Da, permi ko sa puton sa kumbana. Uy, lamit tawhana. Oy, ngano god. Ay dayon dire sa sod. Ni araman ta dinis may pultahan, nagbarog dali so dire nak, dali. Oy, mao ba? Kang ron mapilo na. O lagi ma. Sakto man na siya sa vitamins pero mapilo man ang iya, uy. Aw, kana noos ron, tanaw ko anang tawhana. Kana na lang, uy. Pero lahi ra gyud ang dunay quotes imong ginhawaan, ma. Mo kinay mas lami. Aw, oo, kana gyud nooy pinaka-the best. Ay ani na lang aron makatilaw kagahi. Unsa man ma? Sa akong buhaton. Pangabit. Tangataya gyud nimo ma. Kalain sa nimong mutambag, uy. Imo man sa utang papangabiton. Ay sos, lain kung ako'y mutambak nag. Basta parte nagaan ng butanga ay bahala na lag. Magsuwa kong asin sara basta inigdog gahi gyud. Oh, ako hinuon. Kanon ay ko makakauglami nga mga pagkaon. Kay pinangga man kay kong ron basta pagkaon na. Unya inigdog unsa man? Oh, luyat. Mao na diha. O di ko mabuhi ang kahintang nga oy sara. Ang baba sa ibabaw perming gakaon og lami. Ay, di ko palabot ana. Mao nang ayaw pag kinalog ha, pagita og paagi. Nga, ma. Uy, may nag-doorbell man day? Basi may nang-apply na nga katabang dong. Nagbutang man ko karatulas kawas nga wanted katabang. Mao na gina. Sige. Kanaog na ko day. Ayaw na, oy, ako na kanaog. O kung si kinsa man gani na musod og katabang, nawato na lang dayon ako haron manglabas atong mga buling. Ikay mga flag katabang? Oh, ma'am, ako unta, ma'am. Paiting wati trabaho eh. Piskat, kabusok, bigdughans ka na. Ang natin, kapugtong aki. Maluoy taon ka, ma'am. Dawat ako isip inyong boy. Dawat na ka. Makasod ka na sa imong trabaho. Ha? Dawat ako, ma'am? O makasugod ako sa akong trabaho? Makasugod na ka. Nakauyon man ko nimo kay bus okay kay dughanda. Ay, kanang sige manggugo og barbell, ma'am? Mo di ay. Aya ka na. Ug dolangin na imong atubangan. Sige mong pagkug, ma'am. Nahunong lang kadihang namatay nga akong uyab. Mao ba? Ayaw na nagdawatan eh. Tanaw ko ini. Basig unwa ako. Kamang ganito na. Ay, subok ko kasi, eh. Di sa tiyog po. Ngayon na anasan. Kung bitang uyab na ko sa una, sa buhi pa to. Kung ganito eh, nagsigig kamang na ko. Ako, di jud ko mangamang, sir. Pitado, kung magbinuang ni siya, sila taning tawano, uy. Ikaw. Nangaman ka inyong tawa ng mama o tumboy. Una.
Kamao ko kamong labado? Kamao sir, oy. Gatong sa buhi pa to kong uyab sir. Tiglabas iyang mga bulingon. Wala, sige. Dawatan nga day. O, magkasugod ka ng panglaba. Buutan nun sa Smart Tinda. Kugihan ting lapa. Anya, kugihan sa maluto pagkaon. Tuwa siya sa banyo maligo. Hala, may gawas na siya gikan sa banyo. Nag-short lang ba yung piece? Matsyog yung tawhan at lawas mo eh. Huwag ang datubakan. Ay, katuktok yun eh. Hindi siya pa yung bahala na lang eh. Mamay na dito ayo. Ma'am? May ipabuhat ka, ma'am? Hindi na. Martin. Ma'am? Nagulutan na ulit akong buko. Martin. Kung kalipay sa kumpana. Lipay ako, Pia. Sige na. Lipay ako din. Gusto na ako. Putaw kagahi. Ang sarap, nabdos ka? Ha? Ang inyuboy mo yung hanan ng ginabdos mo? Ikaw. Maluoy ko sa kumbana, uy. Dili siya amahan ini. Ay, okay na gawin. Okay na. Importante may anak ka. Lipay ito sa mama ni mo. Libaw to. Niguli atong gikas. Lipay ito. Lipan ko din mo. Kita juga paagi nga. Katilaw kagahi. Kugrat, may kugrat. Ikaw. Nanganakit ko ang katapang amahan sa akong anak. Nangga na ba kayo sa kumbana? Ay, kumbana ko nga napatalang umuan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Bugard, ginaingon, pagsultis ko matuuran mo ay makahatag og kagaan sa imong dugan. O kining nitapos akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Aba anak, nanas papa ni mo. Di arang lang bakara ni Papa Bogart mao. Salamat nak. Inita. Uya. Nahibaw mi, maong miagi andaman kasi mong anak ug labakara. Wow ha, salamat nak. Talikod Papa Bogart, bi kay tapuhan ako imong likod. Sige, palihog ko ba? Okay pa. Humana pa. Salamat na ka, pinangga gigo sa akong mga babae da. Turan. Sige naman ihapon na ta. Sa di pa ta mohungit sa pagkaon, mga Diyo na ta ha? Aba, ikaw na lead sa prayer ha? Okay. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Bless us, O Lord, and this thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Okay, mga una ta. Kalame. Dako-dako di ka karon og sobra sa imong pagpamasahiro, Bogart. Nagpalit man gid ka ining inasal naman. Sakto-sakto lang gud ay, Sally. Pula na magugko pero gaba lang sa sige na tugsuwa og isda gud. Kay ba mo si Papa Bogart mga paborito na akong inasal manok. Di ba pa nyo? Natural, kay pinangga man ka na mo, Aba. I love you, Sally. I love you, Aba. I love you too, Papa Bogart. Kana lang sa karon ha, Ferdy. May maranan pa mong ko sa eskwelahan sa kong anak. Kuha ka naman ni Bugart. Ilan sa nibi? Next time na lang, okay? Sige, basta next time ha, dubliho na. Oo lagi. Oo lagi, Ferdy. Bogart. Tug na di ha. Lamang gabi, oh. Kisa ba nang gika-text ni mo? Si Ferdy, ni Day Sally. Gano'n naman sa Das Friday. Ayaw na sa ligig tabang lagi. Sige lang. Halos kada doon na siya problema. Ikaw man dahil ang punayan niya o kuan. Text o tawag, pangayog tabang. Ay, sabi na lang ko day. Mas maayo nang kita'y muhatag kaysa kita'y hatagan. Nanawag siya. Bangon ko. Hello, Ferdy. Nanawag ka man. Ano sa'yo problema, ha? Hello. Abay. Di ako skina. Tingol ko din sa inyo. Kung di ka magsayin ako Gcash o sa klibo,
bantay lang ka na ko. Oo, sa. Sige. Padaan din tika Gcash nga 1K. Wata lang ko, ha? Sige, bye, ha? Okay? Sana unsam taw na Bogart eh. Yan magkabuang man dayon ka kung si Ferdinand mangayog tabag nimo. Duda man lang ko niyong duhada. Kisay bayot ninyo. Ako? Isli, samutan ko ni Mugkaratol, eh, oy. Sige, samuk-samuk na. Kaya emergency ni nga, masindan din ako sa Gcash si Ferdy. Sure mong duha, ha? Sobra naman ang inyong kasuod ni Ferdy Bogart. Ay, nakakapoy. Naman akong pangnapa. Bogart? Oy! Aday Sali! Uy! Ngano ka? Kaya nagisulob na ni mong akong sinina og nang lipstick ka pa. Ako anday, lingaw-lingaw rin ako aray. O sa lingaw-lingaw, nag-make-up ka o nagsulob ka sa kong sinina. Lingaw-lingaw ra na. Nga hindi mo ka mapalit og bino o beer bakas tindahan og imong imnon dinis ato aron ka malingaw. Papaso lang nila ako eh. Bugart, nag-practice kag kabayot? Kabayot to na ka? Bugart. Kapoy ko na eh. Tiyutang, usalang ka lang. Ay, bisag tunga sa rahon pa na, di ko. Og masagabiin na lang ha. Bugart, tubag ako ba? Panahon lang oy. Kago eh. Huwag na kang Ferdy. May kuyog siyang babae ganina na. Huwag pag-ibig ko tagdas buang. Murag huwag makailan ako. Kago. Bay, Bibi, asa naman magkananan ng panyod to si Ferdy? Kanang bago nga kanan, bay. Naskul. So may ngaan, Bay, Bibi. Kaya ako doon. Ha? Ano man na ibay? Bugart. Animal siya? Mura lang huwag makailan ako nga nagkasugat may gahapon. May kuyog siyang babae? Unsa? Patay. Nagsilos. Naarang aning mga Ferdy ay. Nagsaw pa sila sa pagkaon. Duulong sila. Ferdy! Ayaw kong ingnang ngawa ka makailan ako, ha? Ay! Ay, sagpa man! Ngang dili man kumo! Hello, mo amoy labot! Animala ka? Di pangwartahan lang ko nimo, ha? Dili lang, di nila ito ang bayan ito. Hoy! Dili! Buwa kay! Ferdy! Ferdy! Sa kadagang kasuruyan, nga nung din mo ta sa zoo. Magkuha mo ko din mga pictures sa mga animals pa. Sa among project. Ay, may baw po kung sa suro ta manuro, may pagmasahero na lang ko, eh. Grabe naman sa kawi. Bisa tuming ko mamasahero ka. Ipaway sa nang inong lawas oy Bogart. Ay, may duha ka na kong bitin yung nakabuhi! Hala, may duha ka dagong bitin ko nung nakabuhi. Usa? Oy! Pabugart, nabantay pa lang ang bitin sa imong layo ka. Usa? Ay! Ay! Bitin! Ay! Bitin! Ayot man. Sali. Ito bang tawag mo? Sumagod gikanaan ko karon day. Sige na day. Bisag pila pa karaon day mo gusto day. Ay na. Ay, kung ilara Bogart, mangingilad ka. Naudsan tawag kay nakalitan ako ato kanina. Uy, wow, nakasinggit kong sama ato. Dali na day. Dali, talikod na nagkasigit. Nanaog di ka. Sas! Ay, nakong ilara Bogart. Siya ba ya? Uy, kanili. Buon ko ni. Sabi di, Buon ko ng ay pantig. nagkurumansaha kay nahibawan ako nga mayang bungol ka. Mayang bungol ko taon. Husto na sa imong pagtunto na mo, Bogart. Nabasahan ako ng imong cellphone ang inyong text ni Ferdy. Bayot ka! Nikawas ra gyud ang kamatuoran. Bayot ka! Ang na ako bayot ko. Dugay ni na ako gitago ninyo kay mauwaw ko nga inyong mahibawan ang tinuod kong kolor. Green kong dugo. Mao ni tinuod. Pasiluan lang ko niyo, day. Nilalim ni nga akong pagpakaako, day. Uy, liso magtago-tago, day. Busa aron mahumangan ng tanan ang konon nako. Yes, bayot ko, day. Bayot ko, Sally. Bayot ko.
Umauto ng listeners sa atong Palamay Drama Compilation Part 172. Ug daghan jud salamat sa inyong listeners sa inyong kanunay nga pagpaminaw, labi na sa akong mga commenters nga pirmi jud nga ga-comment. Daghan salamat sa inyo ha. Naapil jud sa atong pag-vlog no sa atong Part 172. Sa dili pa nato tapuson, ato sa shout out na nag-comment sa tuwa. Shout out na to si Michael John Amores. Diya sa Tubod Lanao del Norte. Tubod Lanao del Norte. Shout out nyo diya, taga Lanao, Tubod del Norte. Si Oscar Abaydog, shout out mo da Oscar Abaydog, diya sa Karkar Grahe, Cebu. Shout out na ko sa Blangra, diya sa Purok Adelfas, Espina Village. Mga tapasak, shout out mo diya, diya sa Surigao City. Ikan ni Luel Balandra. Shout out po na ko si Berna Siroy, si John Plastico, diya sa Bohol. Labi na si Antito, shout out mo diya, John Plastico. Si Ma'am Del Sam 99, shout out mo diya ma'am, diya sa Hong Kong. Si Elvira Nancy, shout out na ko si Hilda Asuncion, si Bernadette Larcy, Clarice Pags, Rosemary Princess, o si Excel Candy. Mga itong listeners, tarang ka-comment sa ito, atong shout out, o i-appeal na ito sa ito pagbasa sa atong Part 172. O gusto na po listeners, salamat jud kayo sa iyong kanunay nga pag-comment o labi na sa atong mga tanan listeners nga naminaw sa atong mga drama. Salamat jud kayo sa iyong tanan. O tangatangin na po natong sunod nga upload nga Part 173. O gusto na po listeners, salamat jud kayo sa iyong tanan.